Presyo sa karning manok sa Lapu-Lapu City Public Market padayon pang apektado sa pagdili sa lalawigan sa Subo nga makasulod ang ubang mga poultry products gikan sa ubang dapit sa nasod. Ania ang report. Padayon pang nabatyagan sa mga poultry product vendor ang epekto sa ban nga gipakanaog ni Governor Gwen Garcia batok sa mga poultry products gikan sa ubang dapit sa nasod tungod sa issue sa bird flu. Usa sa apektado mao si Brett Pareha, stall owner sa tindahan og manok sa Lapu-Lapu City Public Market. Affected kay mi atong concert katong na balita ba nga dili bitaw pasudlo ni Governor Gwen ang manok diri sa Cebu tungod sa bird flu dito sa Luzon. Laing gitataw ni Pareha nga nagnihit usab ang supply sa mga manok. Kaniadto makapadeliver siya og kapin sa 1,000 ka mga manok apan karon bisan 800 ka manok maglisod pa. Matag adlaw muhalin sila gikan sa 500 ngadto sa 800 ka mga manok. Midugang si Pareha nga modagan sa 180 ngadto sa 190 pesos ang presyo sa manok matag kilo. Petso, paa o wings ana sa 190 pesos ngadto sa 200 pesos matag kilo. Nya karon maglisod sad mi kay paitan mo di man mi panalitan 800 so dili sad makaabot ang supply kay wala may mga supply. Karong adlaw, may pagawas og bagong executive order ang gobernador nga nagdili gihapon sa pagdala sa mga poultry products gikan sa Luzon ug Mindanao ug sa ubang mga dapit nga apektado sa avian influenza outbreak. Hinuon tugutan ra nga makasulod dinhi sa Subo ang mga live birds nga gikan sa ubang mga dapit sa Kabisayan kun mutuman lang sa lagda. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.